Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Naon sa maglinog? Sa magibuti pasabot sa linog. Oh, sa man na? Ang duha ka dagkong kahoy nga naglingkit. Murag, nilihok. Oh, inanay nga nabuwag ang duha ka kahoy nga naglingkit. Tinuod gani nga ko nakita. Nilihok gid ang kahoy. Nabuwag sila. Nabuwag ang duha ka dagkong kahoy. Sa man na, inanay nga gamilihok ang kahoy. Nagbuwag na sila. Mamatay ka! Mamatay ka! Si Elmo! Nakita ko si Elmo! Munalan ko niya ang kahoy! Kailangan na magandam ko! Nay kahoy! Mamatay ka, Likay! Ah! Ah! Kilala mamatay ka! Kaya ako ang patyo niya! Ah! Ah! Elmo, nabuang ka! Ah! Mamatay ka! Ah! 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 Nikay, nikay ni anak ko, ang imong leading man. Salamat, salamat kinabtad ka. Kamong duha ang mamatay! Ah! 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 Nikay, magpalayo tayo ni Kapita! May maligno din he! Oh, ma! Ma, ang duha ka kahoy! Nabuwag na yun! Oh, Oh, bago! Hangin! Hangin! Kukusuga sa hangin! Sa hangin! Nikay, kunin ako! Kusugin natin! Boy! Gikan sa nabuwag na kahoy! Nikay! Kunin ako nang! Ngunit ang maayos kahoy! Masuyok na paingos kahoy nga nagbuwag! Kunin kahoy! Uy, unsa man ni? Kakusog sa hangin. Ah, mura man kog mapalit pengon dito rapita. Ah, ay, masuyop ko sa hangin. Pengon dito rapita. Ah. Nikay! Ah, kunin ako! Kunin! Ah! Ah! Nang, kunin ako nang! Ah! Ah! Nang! Oh, sorry! Ah! Agit! Ah! Toto! Kunin ang maayos kahoy! Ano, nikay, murag mabali ang kahoy nga akong gigunitan! Ah, Uy! dili na! Ah! Sino Henry? Andoy! Nasuyop si Andoy paingon sa lipo sa tugas kahoy! Ayaw yung magbuhis kahoy ah! Ayaw yung magbuhi ah! Ah! Nang, kunin ako nang! Si Lula! Si Lula Sabdo! Lula! Ah, nasuyop siya! Buhi ko! Ah! Nang, di ka mabuhian! Di ka may mong masuyop niya sa kalimputay! I'm sorry, bisik-bisik ako naway! Nasimunang! Nikay! Uy! Makabuhi ko! Ah! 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 Uwa na ang alimpos. Og linaw na. Pero wa na sab sila si Nikay, Toto, Elmo ug Andoy. Hangtod si Lola Ige, nasuyop sa alimpos. Ako na lang usang nabilin dinis kakahuyan. Likay! Toto! Likay! Wa na gyud sila. Wa na sila putubag. Likay! Andoy! Tubag ako ninyo! Toto! Ang duha ka kahoy nga nabuwag. Naglingkid na sa pagbalik. Nikay! Nikay! Aray! Aray! Sakit! Agay! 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 Sakit! Agay! Ay, Katugnaw. Unsa may napita? Ni umagay din eh. Aray, aray, sakit akong lawas. Agoy, unsa may napita, oy? Ni ano mis bungtod? Ug ngano gabii naman? Aray, kasakit sa akong tiil. Nikay! Si Nikay! Ay, mas Nikay! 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 Uy, uy, kalain mo ako. Kinsa man to? Di ko napita. Ako atoon. Bisig si Nikay to. Nikay! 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 Dili ko si Nikay oy, Toto. Si Lola am diri. Sagdan na ako, bi. Bahala ka diyan, Lola. Arang. Ay, Tabang, tabang, tika, tika, tika to. Ikaw mo ganun eh. Abrog si Nikay. Lola, pulos Nikay lang na si mong utok na aray agay agay. Imo kong lola amaw. Gani, Lola. Aray, unsa ba tong mananapang mibira nato din he? Aw, unsa man, naungo na ba ko kay makalupad man ko? Ay, nagsubsuyop mo sa gagol. Nasuyop ko katong alimpus ba? Huwag ka maungo, Lola. Kusog kayong hangin mibira ni mo. Katong alimpus, Lola. Mao to. At alimpos? Oo, mao na, Lola. Alimpus. Aray, pabarugas ako. Barog yagi mo, eh, barog yagi mo. O, dali, dali. Dali, Ang dali. gagawin ko, Dali, no? dali, Lola. Dali, dali. Nagmaligon ko. Dali, dali. Agay, Oh, agay, ay, uy, do, Lola. do. Mura magnabali imong tuhod, Lola. Da! Nabalas ka buang di mo? Dali. Manuway agoy, sakit lang, sakit, wa mabali. Ang nikuto na day. Tutu, unsa man dining dapita. Agay, katog na, wala din he. Ay, hain man din kang dapita sa kakahoyan, toto. Wa na tas kakahuyan, Lola. Ni anong tas sa kabukid? Sa kabungton. Uy, uy, ang anong ngit-ngit naman. Sa gabi, na di ay nga hayag pa man tong atong paglupad ganina. Lain naman ni dapita, Lola. Lahi rin yun sa atong dapit. La, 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 lingkod sa diyan nga ng bato. Di ako na ka, kaya akong pangitaon sa Nikay. Ha? Nabiyaan ko ni mo din eh. Kinsa man di mas importante ni mo ran? Ha? Sinikay nga dili ni mo paryente? O ako nga imong paryente imo pagyunglula? Aw, ikaw og siya. Siya og ikaw. Ha, unsa? Pagklaro. Nyaw-nyaw sa man o. Biyaan lang ko ni mo din eh. Magyaka lang. Ah, dili, Lola, ay. Ah, dali. Dali, isuod ka sa bulsa. Isuod ka sa bulsa. Suod ka. Kanohon ko. Pagkaro, pagkaro. Ato pangitaon sa Nikay. Dali, dali. Eh, barog, Lola, dali. Agar, agar, agar. Kuski sa na imong lakang di, Lola. Sam ka, eh. Hinaya ni mo, eh. O, sa bada. O sa manday tiguang para nimo, kusog mo lumpayat. Saba ka diya. Ikaw no, naglagot para bagyo ko nimo. Kaya wa ka mamati na ko kaganina. Ako ra ba kang gibarang? Unsa? Oh, aray, agay, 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 oy. Unsa na? Kasakit, kasakit, kasakit akong kagungkong. Kagungkong Ay, bitaw. Amo, magkang tutua ka. Nganong iba ba ko gibuhi anong galit? Nga ang imo mga akong gibarang. Yun sa mo pagbarang, Lola, ha? Ha, pagtarong diya, Lola. Yun sa akong pagbarang! Ya, wa ko mo dayon og barang nimo oy kay nung duman ko pinangga magunti kang panuwaya ka. Oh. Agbarangon ti ka pinangga mo Wala ka. pinangga nimo. Nga lang paging panuway. Sa kalagot na to na ko ay ngayon mo kong layasan. Oh. Wala. Uy. Nadapagyabo din ako akong bag. Eh, be, kanyang tagay kong ikupo diha be kay bugnaw kayo, tugnaw. Unsa man ning lugar in taon din dapi asa may dapita di sa Pilipinas di ni sa Pilipinas to. Lola, Lola, di na unyar ta magstorya, bi. Ah. Ato sa pangitaon sa Nikay, dali. Di hatagi on akong kupo diha. Ay, ay, aray, uy, agoy, ay, sa maning dapita. Nganong bugnaw man kayo din eh. Mura man kog ni asmol nga kusog kayong aircon, oy. Ah, agoy, agoy, katugnaw, katugnaw. Eh, kangiyo ba ning dapita? Ah, oy, ni amani ko dakong hawan pero dagko og bato. Ay, agay, Oh, oy, kinsa man na sa luyos bato? Ha? tabang, Kinsa na? tatabang, Ah, oh. agay, Kinsa kang naasloyo na nandakong bato, ha? Tubag! Tubag, ha? Bato unta ka, ha? Kung ungo ka lupad, kung tao ka hala, tubag! Tabang! Aw, dili di ka ungo. Tubag man ka. Tabang! Ah. Tabang ko kay. Kung mauna. Uy! Tabang, Noy! Tabang! Nagpitan akong bato! Nganong nalugpitan man ka ha? Okay. Ako lagi wa man ha. Kuha ang bato, Noy! Ayaw nang sigig tabi na, Noy! Tabian sa kay. Ay, kung apura ha. Kuha lagi na nako. Okay, aray. Ayaw paglihok niya. Ay. Kaya ako ning hulbuton ang bato. Ay! Uy! Lula! Ang sumto singgit! Tawag ito! Tawag ito no! Kay pagtuon nimo uwak. Tawag yun ta. Murag tawag yun. Murag tawag ito. Murag. Ano mo sa dili, Lula? Dakuwag ba aron tawhana oy. Tawag yun, Lula! Tawag yun to! Ay tawag gani. Tuwa dito napitan, Lula! Dali! Atong sisihon! Uy, susihon ka karon pagpuyo. Basin og maligno na yan ang pagkaroon inong lang nga tao. Diya ka lang, Lula! Akong susihon! Uy, ay, ay, aray, aray, agay, agay. Ayaw kong biya ito, ta! Yabag man ka, ay! Ako'y atiman na! Gukod! Gukod! Ayaw na nang animal! Pagkukurom na nako. Uy, ako'y atiman na kay ako imong lula ayaw na nagsigsinggit. Wata lang ko diya, Lula! Wata lang ko! Noy! Oh, Uy! Kamu rin na! Uy! Uy, Andoy, ikaw na! oh, ikaw sob na toto. Ay, ako ni Noy! Ako ni! Uy, Oh, uy! Ang ripis! Niya sa oh. kining ripis! Oh, ay, agay. Uy! Lula! Ay. Ay, dali! Dali! Dol! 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 Uy! Adoy! Uy, adoy! Adoy, yun ano? Asap ka! Uy, hey, ang barangan niasab. Ay, mas ni kay Noy! Nakabantay mo mong ni kay? Uy, sinikay tuod! Ala! Ay, mas ni kay! Oh, Ha? Ay, ni kay! Ni kay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!